Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga higala, aritas na mga isgutanan kay si Presidenta Bongbong Marcos. Sa iya mga higalang suna nga miingon siya nga kining flood control project guni-guni ang uban. Grabe mga higalang korupsyon, palpak, Straight to the point. Karong buntaga tagan tagpagtagad kay ni ana. Nigawas na mahigala ang gipagawas na sa presidente ang pipila ka mga contractors mga sukid tigpaminaw. Kay kining flood control project ang gasto sa gobyerno, mo ni dapat nga tagad pagtagad unahon tagid unta ni. Og tinuod mga higala nga gusto makigalaan nga accountability, kini mo'y tan-aon kay guni-guni man yung mga projects. Imagine ka, 545 billion pesos. Straight to the point. 545 billion pesos ang kantidad ining flood control project. Straight to the point. Unya, mga kaigalaan, tagantag pagtagad karon kay naunsa bang kalakiha di ay karon ta masayod nga ang lalawigan sa Sugbo tapto man di ay ta sa daghan kay mga flood control project. Ayay ka. Nga man nga kusog magmag-uwan-uwan gamay kusog man ang baha sa Sugbo. Ang Sugbo di ay manghigala ikaduhaman sa mga local government units sa nasod nga dunay labing daghang flood control projects nga moabot og 414 projects. Straight to the point. Ato kunong ipon asa dapit ni taon 414 ka mga flood control projects sa Sugbo. Asa man dapitan ni? Gikan pa sa 2022 hangtod ron. Bisan pa man kung ang Sugbo wa malakip mahigala sa top 10 nga flood-prone provinces sa nasod, ngilngigin taga Sugbo Kinsa ka ni mga politikuha sa Sugbo nga mayo kay Bakir day? Imagine ka sa top 10 nga mga flood-prone provinces, ang Sugbo wa maapil. Pero kita'y nakakuha ikaduha ta sa labing daghan nga flood control projects. Straight to the point. As kang ngilngig kinsa ning mao mga politiko di ay? Pagkangilngig ba? Onya ngano ba nga dili man sa Sugbo nabubo nang mao mga proyekto? Malipay tata kay makasulbad mas problema sa baha. Nganong problema matas baha Cebu City, Mandawi City, Talisay? Ni aba lagi da ining flood control project na lagi Sugbo. Straight to the point. So dunay kwarta from the national government nga gibubo dinhi. My God, hay man ni ron. Straight to the point. Matod pa 414 ka mga projects. O gato ning ipon may galatag sa tagsaon tog ihap asa ka nino. Basin makakita lang tayo basig na ala siguro kanal nga gamay mo na ilang butangan o flood control project na. Kabahin mga higala sa gibutyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga 20% kinitibukan nga 445 bilyones nga pundo alang sa flood control project na punta lamang sa 15 ka mga contractors. Straight to the point. Unya, sa 15 ka mga contractors, kining top 15, ayay ka, mga kaigalaan. Sa top 15, ikaupat mga higala, ayay ka taga Sugbo man. Good morning, ining contractor nga taga Sugbo. Unya, taga Dumanhog man. Ganda ni pagtagad mga kagalaan. Wa kay ko ka subay ining maong kontraktor. Pero dunay daghay nag-chat nako nga taga Dumanhog kini. Ug unya daghang project nila sa Sugbo day. Hapit tanan mga higalang proyekto sa Sugbo nga iyas gobyerno mo'y gisudlan ining maong kontraktor. At dili kay ko basta-basta makatuo anak mga kagalaan pero dunay mga nakasulti nato ana. Unsa ba katinuo day na? Kato mga taga-probinsya kay bawas na kininginganlan matod pa mga higala ron sa report. In fact, nanggawas manis pamantalaan. Nigawas manis pamantalaan da Freeman. Nigawas ni pamantalaan Sunstar. Nigawas ni sa tanang media outlets. Ako gani igo naman lang kung nagsunod aning kalakiha. Nga matod pa kininginganlan og QM Construction. Ato lang ning agi katawa kay murag nagkaduol na gitaan ni QM Construction ang tag-iya ini matod pa si Engineer Alan Kirante. Straight to the point. QM. Sa ato pa kay taga Dumanhog man eh. Unya didto man sa Dumanhog tong
rally ni BBM sa tanan mga higala nga mga lugar sa Sugbo dito man gyud sa Dumanho. Malagmit suod yun ng Gwen Garcia. Mauman to mga higala iyang gipang hambog ito dito sa Dumanhog mga higala. Asa taga Dumanhog, asa taga Dumanhog. Ato lang agi katawa-katawa mga kaigsunan ha. Ang ato balang ani nga kung naaman di ay ni sa Dumanhog ning maong QM Construction, ang ato ba nga kung panalitan mo ingon sa nga musulti sila, muhatag sila silang sides kanginan ato tagaag microphone des DWHP. Explicaron na to pero mangita me Sir Engineer Alan Kirante, wa ka pa ko kakita nimo gyud sa aktual. Dunay picture ikaw dainis picture. Pero wa pa ko kakita ani pero mo lagi na kana na ang pwede ba may masultihan nimo asa ni mga projeka? Kadaghan ba ni 414 man ka projects ni? Wa ba day maapil ang Cebu City ani, ang Mandawi City, ang Talisay City, ang Lapu-Lapu City, pati man baha gyud. Pagkadaghan sa projects na ang gibubo Sugbo niya ano naunsa man ning antos mga Sugboanon sa baha. Ato ni tagag pagtagad lubutaga sa ato paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Subay ni inis Governor Pam Baricuatro ni hangop sa investigasyon sa gobyerno sa mga flood control projects og niauhag sa Provincial Engineering Office Kapitolyo nga moduso og status report sa samang mga proyekto dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Mas maayo na, no? Tagantanig pagtagad lubutaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa kauluhan, Malacañang nilusad sa website kagahapon nga sumbong sa Pangulo aron maka-access ang publiko sa tanang flood control project sa gobyerno. Magamit sab ang website sa paghatag og impormasyon sa publiko kung dunay mamatikdan nga irregularidad pagpatuman sa maong mga proyekto. Straight to the point. Ato sa tagag pagtagad mahigala og unya ang naitabo mahigala nga sesyon sa Senado ato sa tuntiwason mga sukid tig paminaw. Unya pagkahuman adtuon po nato mahigala to sa isgut-isgutan kulo ko bilduhan tanasan mahigalas vice ganda. Dunay mga nasuko ni Vice Ganda, labi na mga DDS. Pero katong dili DDS, nalipay po sila sa joke-joke ni Vice Ganda nga iya mahigalang gibugal-bugalan ang kanhi presidente nga si Presidente Rodrigo Duterte. Of course, katong nasukong Duterte, malipay sa gibuhat ni Vice Ganda, kadtong mga loyalist mahigalang Duterte, nasuko, kang Vice Ganda. Nga ubay-ubay sad ni sila mga sukin tigpaminaw. Og nagsabot pa gani nga mo boycott mga higala sa mga gi-endorse nga mga proyekto, mga gi-endorse nga mga produkto ni Vice Ganda. Straight to the Unsa point. man kay effect ni ini mga sukin tigpaminaw. Unya na matud-an og namatikdan nga ni absent si Vice Ganda sa iyang regular program. Ni absent kay naapektaran o basi ni absent kay ni bakasyon lang sa ni bakasyon kay dako-dako makakita sa iyang concert uban ni Regine Velasquez. Or naapektahan mga higala ining mga isyu ron. Nagantanig pagtagad mga kagalaan. Pero sa pikas bahin lagi, ato lang timbang-timbangon og maayo sad mga higala. Ang iyang pagbugal-bugal, siyempre nasuko ang mga taga-DDS. Pero sa pikas bahin, unsa man kang Vice Ganda, personalan yun ng iya or basta nangita ka sa siyari o unsa iya ka-joke yun in town. Kaya kana na ba mahigalan trabaho, asa di na ba pudlalim in town ng pagpagkatawa? Matod pa sa mga jokers in the kin, kini mga maghimog mga joke nga mga magsalida, mas lisod pa mga higala ang pagpakatawa kontra sa pagpahilak. Muna nga, basig nangita na po siya unsaon taon pag-please po ng iyang audience. Kaya kanto bitaw sa una, Jessica Soho nga iya mahigalang gibugal-bugalan. Unsa may saan Jessica Soho niya? Unsa may ilang awan Jessica Soho? Or katong iya, kung nagitong iya, sa iya makitaan mahigala nga para niya magkatawa ba kang publiko pag-please basta sa publiko. Mo nag-ingon, hey, di gilalim ni mangita kwarta. Ang problema lang, kay niyang gibugal-bugalan ang kanhi presidente. Nga doon na po'y daghang mga loyalist. Tagantan nagpagtagad mga kagalaan.